Mga kawani sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office, wa na'y uliay sa ilang mga panimay. Mga nadawat ni hinabang sama sa PPE ug pagkaon, dako og tabang ug maghatag og dugang kadasig kanila. Anang report ni Femari Dumabok. Dinhi silang buhatan og kining tent sagad maunay nahimo nga pahuwayan sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office kuda ka off duty o sa kagabhion. Sugod pa sa miaging semana, wa na sila'y uliay pa sa ilang mga panimay. Pasabot ni Nigel Banyasya, ang Pangulo sa LDRRMO, nga paagi kini aron masiguro nga luwas ang ilang mga pamilya guban pa ilabi na nga sila ang una nga motiman sa mga taong gidudahang adunay COVID-19. We converted our office into barracks. Why? Because we need also to protect their families. So right now, natuog sila sa opisina. Kung off, anak lang sa opisina. And quarantine kamo yes, na nag-quarantine. Gi-quarantine na sa namo sila. They are not required to go home or they are not allowed to go home. Samtang dako ang ilang pasalamat sa sunod-sunod nga mga hinabang nga miabot sa ilang buhatan. Sama na sa mga pagkaon nga ilang giapod-apod sa ilang kaubanan, ilabi na ang anaa sa field. Gani kagahapon nakadawat na usab sila og mga personal protective equipment nga maoy gigamit dayon sa ilang mga responder. Mga PPE, donation sa local Chinese chamber o Chinese community, doon na yung mga alcohol. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.